Onya, unsang gid gusto nimo nga akong buhaton ha pag umangkon ko? Lihok mo, tiyo. Kaya, kita mo may nakapahimo sa akong pagkakapitan. Pangita to nung paagi taon. Sa Pilipinas, sigurado na yun nga daon kaning ang idagaw nga si Inday Babina ug makabaos na yun kung anang Kapitan Sam. Bambina! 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 Ay, nagreklamo yun. Hindi mo reklamo kung magka... Klaro, masakit ka nga nakapahimos kas kapital ba? Ha? Ruben, asa ka? Asa? Asa ka? Asa ka? Hoy! Asa ka? Balik! Di magkatinood nga uyab mo. Pamagkam na relasyon. Simba ko, maoy. Di mahitabo nga mauyab to na akong tawhana. Hamugiro kaayo. Bati ko chukit na. Kinabuhi ni Adil ang paga na to. Kaya kung pa kumabot na to, wala, guy-guhay na siya. Kamaduha ba? Isip mga ginikanan. Akong tanaw na yung anak na dunay akong problema. Magsigig hinuktok. Mao nga, ayaw ninyo i-ignore at imanagod ninyo ng inyong anak, no? Hinugdong mo kung sa eskwelahan ka na dunay gingon nga Ben the Three Wild Young, no? Kay kung unya na ni mulubaka o gahi na kay musukol na mao nga mientras sa'yo pa monitoran yun ninyo na inyong anak. Kaya bari ka sa balang kasulatan ginaingon, ang pagpantol sa anak, dili makaunsa kaniya. Ang bunal, dili makamatay kaniya, kung dili makaluwas kaniya. Kasi ko, huwag inyo napasangkan yung anak. Ato lang niya may bawan, o ato lang na magkita mo sa kabuntura. Nabintay na! Ay, simba ko. Ayaw paghisot ang sama niya. Nakagaw, Babina. Ay, kuwan tingali ka ng pasinlain lang ang problema mo. Itong, basin pag-isakitan na itong gipon. Bitaw, happy ka na mong anak. Ay, oo, kaliko na naglawas. Dako ba mong ginagkaon ako? Dili ang pagkadapugkaon, may ilahanan sa tao nga, doon na ba siya problema uwa. Kaya na siya pugkaon na, doon na yung mga problema. Ang ako ba? Kinahanglan ninyong bantayan. Kaya kung galing nga dili ko mo iyang inahan, nakabantay bang ganay ko ba? Dili ako may maningot o box ka na ko, kaya nag-auto ko ng anak niya. Tansya ko, karohon ka rin. Kaya nga nang magyudi ay, magbina. Kung saan kayo mong nabantayan sa naong ni Juben, makaingon pa nga, doon na siya problema. Basta, ang tao gani nga dili magtingog-tingog, kinahanglan doon ang ukayon. Balas ko una, balas ko ukaya. Ako ukay ka, wa magtingog-tingog. Kasi ukayon ba, uy? Imo na pag umangkon, o niya imo ukayon? Mauna! Ukaw ko pagumang. Dili ba? Ukayon, aron mo sulti kung asa yung problema. What's the problem? So mga na to, Piriyang, Pilimon, o kaya, o susihan kung unsay problema sa inyong anak. Kay, mientras wa ang eleksyon kay, inig-abot niya sa eleksyon, paggamit pa na ko sa pag-front act. Di ba may mga talented itang kaliwat? Hanggang dito na lamang at hanggang sa muli. Ito inyong lingkod ng Baro. Inday Babina. Pagkakapitan. Thank you.
kinahanglan na ako ang kwarta. 10K kay na ako'y bayranan. Sa mahatag na nimo? Ano dugay pa man? Importante jud kay akong bayaran, di jud pwede unya-unyahon. Ha, ihatag ko rong gabi iha. Sige, sige yun yung gabi. Ha? Sige, sige. Bye, bye, bye. Labit? Ay, Jovel! Sinuon nagit ka na po. Natinuod yun ang epekto ni epekto dyan akong gibayran. Ha? Ano sige bayaran? Ay, nako, basta na ako'y gibayran. Actually, na ako'y gisabot. Basta kabaw na padaan ng mga rika karon maduol ka na ako. So, sultian na lang ti kadaan ng andam na ko anit, okay? Yeah. So, gingnan na ako si mami ug daddy nga magpakasalata. Ha? Pagsuroy! Andam na to tanan. Ako'y bahala sa gasto ay kabalakan. Di paragot mo sa may andam mo eh! Basta andam na lagi to. Basta, ang imo na lang yun mo, adto ka sa simbahan, kasal na dayon. Kaya di ba action na black ka ni mo eh? Ayun na lagi kabalaka, kaya naandam na ko na tanan. Kaya na nakaingon ako nga, mao gini mahitabo, nga moduol ka na ako, niya magminyo ta. Ako'y, Akoy! magkubay na ito bigla na, Nay! Kuya, grabe naman sa mo makakikisi oy! Kuya, wam sa tani mo! Ay, ang ato na kayo man. Nalita na nito! Hoy, hoy. Okay, Huwag ko kay Bawka sa ipagita nito, ha? Man, ang mukhain. ikaw ba, inahan man yun ka. Tukian gina ha. Huwag naunsa gina ang atong anak. Hindi to kay bitaw na! Maulang kayo yung anak mo na siya. Kung saan hitabo niya. Pangita siya. Nanita na lagi ko, dito na ko, nangita na ko. Amo to ko sa merkado, mangita, wak dito. Dito ko sa mami ka, wak dito. Okay? Pinggan. Kaya ikaw rin, nasig ka to. Ang pagpangita, huwag kakakita niya. Ha? Hastang bukuhan mo. Ay, kung ano mo, ha? Ano ka na? Di ka bugo. Tambasakan ka. Ano ka lang na? Tapasakan. Hay! Kung sa tao ng bata. Kung sa may nahitabo kining anak ka. Ako naglibog ko. Ganina wa tingo. Diri si Kapsam. Diri sa kong kilid wa tingo. Nikalit lang lakaw. Wa man nang hid. Unang higayon. Wa man nang hid mo anak. Oo, lagi. Huwag ka kabantay nila ka. Huwag tagulilog. Lagkali. Doon ay problema ni bata. Busa kinahanglan nga ato dito kayo kung unsa gay na problemahan na ng atong anak. Hala. Uging. Koy, Wa ka na mahigugma na ang atong anak. sabak. Ay gugma. Ay gugma siyang atoy. Dapat ang parigawing. Nga nung naabot mo sa siya mong hinahula, kung imong hinahula nga, nahigugma siyang atoy. Ang. Si atoy, murang magsihagibis. Pagibis. Uy! Purma kayo na misita sa imong anak. Ulo. Nagdagpan nga piyasat. Tunggal ubi. Oh, petin mong kaon na to. Unya. Mao to. Hala, nanguyab yun si atoy. Tay pa, Uging. Katubang paan nga hatag ni atoy ba? Oh, Wa ka tubutangi og lumay. pastilan! Pastilan! Mau tingali! Mau tingali si ginuktok si Inay Adel. Oo na, ang hula-hula ni Adel tuan ang atoy tungod sa lumay. Agoy! Kung mahitabo nga magkadayon sila Uging, makaumag gadatan ni lalaki nga gamitoy. Saong ka na ito ng bata, ano? So, di maglisod ang sugo, ana? O pasag-ubon, lisod kay. Ano man, gamitoy man. Murag duwing ka. Murag di maayo. Di maayo nga makaumagad tag taong gamitoy. Ato inon siya dil! Kung si Kinsa yung lalaki ang iyang gigugma. Pero Koy, ibaw ka Koy. Kung si Atoy
Maoy, ato maumagat ko'y. Oh. Jackpot, anak ko'y. Ay, tira mo na mag-okay ka magkati ka bito. Ay, ano daw sa? Ibaw ka, bisag paggamay-gamay lang na si Atoy. Oh. Pero dako nagyuta sa ila. Ha? Kadungog ko. Yutaan na sa Mindanao. Na makasunod ang Mindanao. Mo ba? Koy. Oh. Dili di tanto di malas. Adi ka tato di mala. Gamito yung siya. Pero ang yuta, dako. Okay. Bumati na lang. Napagyo ko na yuta dos isla. Naasan? Oh. Ala ko'y ang ayan na naman mo managat Sa ko'y. ato pa ang gamito yung na ang iyang pagkatao, ang iyang ginakon. Pero ang yuta, dako kayo. Ay, pero, ay, itaw sa nato si Adiloy kay murag lain may iyan ang lumina. Problematic man. Basta kung ato'y okay na ta. Okay na Ang ta. problema kung si Adil kung ato'y ba yun. Mag-apo na tang atoy. Okay, ako galing sugot mga kumabisita siya. O, sige. Bala na nagbitbit siya itong ubi nga kumot-kumot. O, alin na lang. Balik ito pagkita. Kami gidang. Pagkitaan itong balik. Kansin Aron ato yung maibawan kung ano sa ginaas yung una-una. Lakaw, inahan maka. Ang ako'y mula ngita, nga, amahan mo ko. Ya, ikaw! Amahan mo ko, ang inahan mo yung mangita. Ikaw lagi mag-usap ka. Ha? Tuog. Ngika ni mo na. Ikaw kay mangita, ako'y matog. Matuog sa ko kaniyot, 10 minutos lang, 10 minutos. Balik-balik ka na 10 minutos, di mo pula, pag inaunoy. At sige, anin na lang. Lakaw nga to. Lakaw kay mag-power nap ko. Matuog ko, ay kay. Gagal, kumakan. Mura man yung nagubay. Andaya na. Yes na mo. Umiram na. Ibalik ko. Nanay minuto ha. Kaya kamuti ganina, gaya na kong yan. Lakaw na. Kaway ng anan. Ay, matuog ko. Bahala ka niya, Ugi. Basta ha, so andam na to siya. Andam na to siya. Ako lagi bahala sa tanan, ha? Si andam lagi? Ang imo na lagi mo to nga ka sa simbahan. Ha? Nung actually taga-black ka ni mo. Uy, unsa ang taong ka? Di, ako'y gasto tanan. Andam na lagi. Ningon ako'y maminta. Di, so ready na yun. Ready na yun. Di pa, di ba? Unsay kastukanan? Sa kasal. Doon na kayo natigom? Oo, Oh, para kayo ikaw. Ikaw, doon na kayo natigom. Ako, waman. Ay, ako na lagi bahala. Mamalig na akong baka. Sa man. Duha mi ka naman baligi. Ako kato na ko. Ha? Baka? Oo. Hey, action taga-baka ni mo. Yung isang taong ka. Uy, Ay, nagpaginarti di ha? Ayun na pagkuhan mo. Wala ka, Milo. Kabalo ko. Sige, kabalo ka. Ready na ka magpakasal na ako. ha? Ako? Yes, ikaw o ako, Juven. Ready na ta, okay? Kasal na ko lang na to. Sakto naman ko sa edad. Sakto na sad ka sa edad. Unya. Na nako'y kwarta. Unya. Bisag wa kay kwarta, naman diha ko'y kwarta. So, Unya. okay ra. Ready na ta. Pwede na yun, ha? Kabaw bitaw ka daghang ko kwarta. In fact, na ako'y paninglunon nga 10K karon. Unsa man Unya. ganahan kay hatag sa mo, ha? Teka, teka. Nakay gamitan ko. Naka-Gismil? Oo. Kaya may ito na ko. Oo. Ano lang no? Magtiyan ka ha? Para mapaksin tanan, para makilo mo tanan. Imo na ng kwarta. Di lang ko. Okay. Naina sa di mo, eh. Ako nila, ini Kung noon. lagi mo hatag, Di lagi ko. unsa man? Ganahan kag 5 ka karsunis? Palitan di ka karon. Unsa man? Gusto ka bisag unsa rin mo? O wala kay rilo ko, nakabantay ko. Sige na. Nya. Pwede na tama to. Nana ko'y kwarta diri daan, niya katungtan kay hatag sa lang ko na mo. Okay? Aso na lang kay kwarta diya. Oo. Nya dapat na ba kay 10K? Ano lang no? Ano lang ha? Balik ko na ko ha. Nang may kwarta diya. Hindi mo ko palitan. Imo lang na katong 10K, imuhal na to. Nya kanang relo nimo. Imo lang to ha. Kamabay may palitay panlaki ha. Nakalimot ka? Nabuwag naman ta. Ha? Pusbo na ko. Buwag na ta. Ha? Buwag na ta. Ang nalipay mo tangan. Pag ino ko buwag na ta. Wala lang, basta. Manuroy ta mga tutang Singapore. Badugan na Si Singapore. Sige, ikaw lang.
na gud paginganti. Itaas kay kagarbuda. Ikaw lang rin kapura. Ako'y bahala tanan ha. So, kanang ingna lang ko kung kanang sa ka-ready kay pwede na kong balit ang ticket. Pwede naman ta dito mag-honeymoon gud. So, May lagi ko! Oy! May lagi ko! Asa ko to? Uy! Taon ka na ako! Uy! Muluoy ka! Buwag na ta, di ba? Buwag na lagi na! Buwag! uy, nang luhod ra ka. Uy, sige, narti diha. Sus kabaw ko naglain na imong lawas. So, ay kabala ka, papahuwayon ti ka para makahuna-huna kag tarong. Okay? Diba, diba, Then diba? magkita ta ugma. Okay, Diba? para magsabot ta sa kasal. Time, Sabot ka? Time para god! Akong lawas may naglain? Oo. Oo, isa mag-ingat ka. Ikaw. Sige na. Pahuwayin na ako na yung bahalang plano sa kasal. Okay, ha? Magkita na yung tagsan ti ka muna din ang mong sulubol. Okay? Ha? Bye, Jubel. Inumog tambal, ha? Hindi mo ganahan maglain mong lawas. Butang versus tao. Kung di ka bisultihon, asa may mas bililo nimo. Ang tao, gidsa. Pero kung di ka ganahan sa tao, butang di pilion, di ba? So, mo ibutang si mo nga ang tanang tao, importante. Ang tanang tao, imong higala. Aron, dili nimo makumpara sa butang. Makita ta sa sumbaya, I'm Ray Morris or Caldo. Diba?